Welcome to Born to Praise TV channel. We are created to praise and worship God. Naabay mga ikaduhang ginikanan dinhi yang nako na muari bilang mga nino o ninang sumala sa gisulti sa Biblia ang atong role dili lamang paghatag og regalo panahon sa birthday. Nadunay mga panahon tungod kay nino o ninang nata dili lang atong responsibilidad na matag Pasko mahatag ta og regalo. Si Natalia Reyes usa ka nilalang sa Ginoo nga palangga sa Dios. Ug dili lang sa ginikanan ang mensahe kundi kaninyo usab nga mga ikaduhang ginikanan. Kung adunay mga problema sa bata, pwede ninyong tabagan si Sis Nancy, Sis Carl o si Mr. Benson Reyes. Kaya adunay mga butang na pasipiyat sila. Adunay pa mga butang na kamo makatabang. So kayo na ang inyong role bilang ikaduhang ginikanan ang pagmaymay sa usa ka bata. Dili ninyo pasagdan sa iyang pagtubo. Muna nga kamo ang gipili nga mga ninong o ninang tungod kay nakahibalo sila ni Nancy o ni Benson na makasaligan kamo. Makahatag kamo og mga bulawanon nga mga panguna-una. Mauna nga it is our duties and responsibility na magpadayon pangayog wisdom diha sa Ginoo aron ma-portray nato kanunay ang atong responsibilidad diha sa atong buhi nga Dios. Atong idungo atong mga ulo mag-ampo ta. Kanimo labing balaan ug gamhanan namo nga Dios tagiya sa among kinabuhi. Ipasalamatan kanamo Ginoo nining orasa tungod kay ikaw ang Ginoong Dios nagiya kanamo. Ilang pagpili Ginoong Dios na ihalad si Inday Natalia Reyes Ginoo diha sa imong talad. Din ikaw ang Dios magaputos sa imong gahom, sa imong gamhanang mga kamot, sa imong mga pakok Ginoo. Na imo siyang dawaton Ginoong Dios diha sa gingharian bilang imong ginalanggang anak o Dios. Mahimo usab Ginoo nga magtatabang ang ikaduhang mga ginikanan nga diha karon Ginoo nga nagdungo sa ilang mga ulo, pagpangayo o langitong nagkaalam aron sila makagiya kanimo Ginoo, makagiya Ginoo Dios dinig bataa aron paingon diha sa dalan sa pagkamatarong. Bisan pas mga ginikanan Ginoo Dios, tabangi sila na diin ilang giyahan usab ang ilang mga anak, ilang giyahan Ginoo si Natalia Reyes aron Ginoo Dios pagpadayon sa iyang pagkabata lugar na matuto sa imong mga pulong aron matudluan sa imong mga pamaagi. Dalaygon ka sulay katapusan. Salamat sa imong presensya, salamat sa imong gahom, salamat sa imong dugo nga minagayday dito sa krus sa Kalbaryo. Daghang salamat nga ikaw anaa kanunay sa among kinabuhi. Kini tanan among giampo, gipasalamatan diya lamang sa buhingalan ni Ginoong Hesus nga among manluluwas o Ginoo. Amen. Amen. Mawit ako sa kaawit. Ngayon, ako'y muuna nag-pray na ipasa, when ang kaawit, ipasa ang bata. Ikaw yung pinakalas tayo sa pagpupos niya. You have to say prayer to God. Na imong duties and responsibilities, imong okay? Gihalad Ginoong Dios sa Inday Natalia Ginoo sa imong hingharian. Salamat ko imo siyang bugpuso sa imong gahom. Padayon mo siya Ginoong Dios na imunon sa imong gahom. Salamat palagi sa Espiritu nga kanunay nimo sa imong handog ka sa Inday Natalia Ginoo Dios sa iyang pagpadayon kauban sa mga ginikanan o ikaduha
kinabuhi. Gikan karon mga adlaw, ano siya pagtuo, Ginoo. Ikaw ang Diyos na kamahalan. Ikaw ang Diyos mga nahili sa iyong kinabuhi. Salamat Lord sa iyong pag-ayaw, pag-ubal sa iyong Ginoo, Diyos na kinabuhi. Tubo, kung antol karon mga panahon. Dalay kong kasulat katapusan. Kirutanan ang pag-iapon, pasalamatan, kailangan sa kulinaran sa mahal. Sana po sa Espiritu Santo. In Jesus' name we pray. Amen. Sa walay langan, Ginoo, ikaw ang Diyos magapanalangin ug magabantay sa matag usa-usa kanamo, Ginoo. Bisan pa God sa kinabuhi ni Natalia Reyes. Salamat Lord ang imong pagkamaluluyon o ang imong pagkamahinatagon. Unta siya makadanang makahatagan, Ginoo Dios o kayunon-an diha kanimo, Ginoo, ug hatagan nimong kalinaw karon ug hangtod sa kinabuhing walay katapusan. Salamat Lord nga diin ikaw ang Ginoo Dios, dili mo pakyas na ikaw ang Dios matuod. Ikaw ang tinubdan sa tanan, munang among gihalat diha sa imong atubangan, Ginoo, uban sa mga katawhan ganiya karon si Natalia Reyes, Lord, sa imong mga kapatid. Imuha siya, and we welcome you in this place, Father God. All the glory, all the honor, and the praises. In Jesus' mighty name we pray. Amen, oh amen, oh amen. Hallelujah. Hallelujah. Welcome Natalia Reyes to the Father God. Ngayon soon, wadto ta sa ato ang announcement. Una sa tanan, ako giacknowledge sa presensya sa Ginoo siyang pagkamaayo. Ngayon soon, gikan sa ato ang preparation ang pagkaroon ni abot na gyud ang atong Thanksgiving. Pagkamaayo gayon sa Ginoo bisag ipakuratan ta gahapon ni kalitrag ulan ni nagdadugdog apan sa diha ato pangayoon diha sa Ginoo iya ra gyud ihatag nga igsuon. Pagkamaayo gayon sa Dios. Ato palakpakan og gusto atong buhay nga Dios. Ug salamat usab sa matag usa-usa nga niya dinhi karon. Pasalamati palakpaki imong kagalingon nga niya ka karon ug sinabi nimo ang presensya sa Ginoo. Labaw sa tanan nakadungog ka sa pulong sa Dios. Hallelujah. So sa kanunay ato inumduman ang ato ang pagkinabuhi nga pinaka-importante ngayon nga makapasalamat ta kanunay sa atong buhi nga Dios. So samtang nagapaabot ta sa lechon. So nana? Okay, hallelujah. So ang tanan ba busog na? Hinay kayo diri gutom diri busog. Ang tanan ba busog na? Thank you Lord kay tungod kay ang atong lawas tulo ni siya kabahin. Ikinahanglan ta mabusog sa espiritu hanon mo nang atong pag-alagad sa Ginoo mga igsoon. Mo nang nakaila ta sa Ginoo tungod kay kanunay ta may sama sa kinabuhi ni Daniel nga bumabangon siya aron sa pag-ampo. So gibusog siya sa Ginoo sa iyang pag-ila sa Dios. Mo na nga ang liyon dili gud arang-arang makatukob diya. Mo na nga ang atong kinabuhi
ibalansi nato. Kinahanglan tang busog sa espirituhanon, busog punta sa pisikal. Ang dili ta magkasakit, dili ta magkakuraw, dili ta makuyapan, dili ta mahilantan kay busog ang ato ang pisikal. Muna kinahanglan tang mukaon. Og ang atong espirituhanon mabusog punta sa pulong sa Ginoo. Tol kay dili ang tanan nga mukaon sa pan. Mabusog kung dili sa pulong sa Ginoo. Ug babalo na nimo bisan sa imong pagkatulog, mainumduman nimo nga tinuod gayon ang pulong sa Dios. Ayong kabalaka niya na kay mukaon taron pagkahuman nini. Nagsuon din sa paghuman yung kaon, tun kay naaman tayo lechon, tun naman tayo dagang kayong pagkaon ay mga soft drinks, kinanglan ka mo exercise, mo jogging. Dili kay pangabot sa inyong balay matulog ka hinumdumi lechon imong gikaon. Nagsuon. So kinanglan ato ibalansi ang atong lawas. Kinahanglan mo kisay-kisay ka, dili kay mutapon na doon ka pag abot sa inyong balay kung kay busog ka, ay ka, kinahanglan kang mugimok, aron nga matunaw ang tanang tambok nga imong gikaon, and so on. So ato balansihon. Atong espirituhanon, kinahanglan 100%. Atong pagkaon, kinahanglan mugkaon jud ka, buntag muto gabi. Katulog. Pwede na walay snack, basta buntag muto gabi. Mugkaon. Then, tarunga imong pagkatulog. Tarunga. Tod kay naana sa atong panlawas. Health is wealth. Nganong wealth man ang panlawas? Aron ta makadayeg sa Ginoo. Aron ta makapasalamat sa Ginoo. So katong nagtrabaho gabi, kinahanglan pagkaadlaw matulog jud kag 8 ka oras. Ayaw patuyang kay kung magpatuyang ka, dili ka maayong tinugyanan sa Ginoo. Ano man, kinahanglan tang maayong tinugyanan sa Ginoo, tungod kay ang atong lawas templo sa Dios. Asa ang templo? Kani or atong lawas? Ang atong lawas mo ay templo sa Dios. Muna, speak blessing. Tungod kay templo sa Dios. Una-una sa pagka maayo para tungod kay templo sa Dios. Importante na kay so ayaw pasagad og tabi nga dili makapaymaya sa Ginoo. Kay na unalan ka sa Dios. Muna kinahanglan ka speak blessing kanunay. Pasalamati ang Ginoo, i-acknowledge kanunay ang Ginoo. Once you acknowledge the Lord, once ka mo delight ka sa Ginoo, dunay panalangin. So ato pa lang pangalan ang Ginoo bisan pa sa tanan nga gagmay utang, dagkot nga utang nga ato gidala, ato gi-contribute sa atong Thanksgiving ang Dios na sayon niya ng tanan. Walay natago sa Ginoo, walay nalilong sa Ginoo. Thanks for watching. Please don't forget to subscribe our channel.